Ni, umal daw manin. Naumpay mga ubra. Ano tating masida? Ni! Doon nakatakder di siya. Manong sa Kevin na siya. Kapudpudo nagapon na nga ta. Napansakit din nagkayo ah. Ni! Gusto na eh. Ubram. Ikat ko masih murut kanyak. Apa namnong? Alang nga gesto ni di papanak. Papanak agsapul ah. Ako muti ko ah. Murbartan. Pati pinagkaya ko patusay kon. Na. Agad eh. Ano manong Kevin? Griga ni manong mo Kevin. Tara kami nag-order kanyak siya. Kalau repet pun na. Repet, may sarapet. 50 ka may sa. Bibib ka lang. Kapag gatang di bugo nga. Anyam. Pagkakis nita. Nagpudetoy. Ni, nagbabagad pa yatin na alam manong Kevin. Puno pa na yung atang na dato ni Justin. Rigrigat po nga lang yung uli de. May iba pa ba nagkapupantay. Diyos ko, santo pa lang. Nalaka, 50 pesos. Isang repet. Anyam, ito na. Diyos ko, nagbre kami ka. Sabi ko ba dito eh. Tatantok patang. Kasi Justin nila eh. Aduk orno kanta. Nah, ginaw ni. Wow. Kwarto detan, Justin ni. Kwarto detan. Kapoy-kapoy no. Kasi ti rigat ti panagbiya. Pasapul tati agag-gagit ah. Justin ni. Kung manong Kevin. No, awan ti gagit. Awan ti lamutin. Na yun Diyos ko ya. Makabannog man. Nabannog na ko nagbiyabiyagin. Kanahin mo na tangarigatin. Aglingit ang amin eh. Ornoso man dati gasto eh. Yan to lang sa ila ko. Ni manong yung Kevin. Na. Ado nga ito kayo manong Kevin ah. Yung nariga mo eh. Kasong. Diyan. So, kita ka niyo ba? Aday yung uti papa na. Ayat ko lang nga damot. Yawat akin ni misis. Nga, padinan to nga. Masao nga. Nasadot ka mga lagay. Nuko na nang nangasutan ti pagkat. Nga. Awan, yung gasto. Yung gasto ni. Manay. Imang puta ka na pan nagkayo. Sa anak to agawid dita balay. Ang pasidan. Diyos ko. Awanin, anang arodan ti Bragon, yaso ni. Pilatan ah, ibiyag kon. Ibiyag ni manong mga Kevinan. Nga nakurapay eh na. Na. Po. Hindi dugdugyot kon ni. Nga bali. Sinal it di mo iti astoy. Ne. Yan ang arod. Alpas mo vlog ko na. Ipakita kanyayo lang ti vlog ko nga inaldaw-aldaw. Ne, mapanagkayo ni manong yung Kevin. Kayo. Manalon. Alahard. Surta da pa nagyan. Nagrigat. Nagrigat ah. Kadi, jason eh. Kung manong Kevin. Lagaro din. Astuin ah. Ilipastan. Manan. Ilipalagan. Kapanog man. Lagaro. Thank you. Thank you.